Mga kapuso, tanaw nyo na ba ang Matanaw? Aba kung wala pa mga kapuso, dungan tang i-discover ang hidden paradise sa Matanaw nga Matahom sa Davao del Sur. Kauban ang tourism officer nga si Clover Jane Sabornido. It's a wonderful morning, Ma'am Clover, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Ma'am? Hello, Jill. Okay naman kami dito. Kamusta kayo dyan sa Davao? Well, okay lang po kayo, Ma'am, no? Pero ang importante karon to stay safe and healthy, labi na karong doon na tayo pandemya, no? Yes. Yes, oo, Ma'am Clover, unang-una excited kayo to mga kapuso viewers all over Mindanao nga masayran ang mga nindot nga suruyanan diha sa inyong lugar sa Matanaw. Please share with us, Ma'am, kung unsa ba ang mga matahom nga suruyanan diha sa Matanaw. Yes, Jill. Maayong buntag, mga kapuso. Dini sa Matanaw, pwede mo mag-suroy-suroy o mo-check sa amo ang mga gwapo o mga anindot kaayo ng mga mountain views. Tapos ni mga daghang mga caves o daghang waterfalls. Ubay-ubay gyud ang inyong makita dinhi sa amo ang munisipyo kung makaanhin mo. Ug usa si mo mga na-mention kaganina, Ma'am, no, kana inyong ginapang pasigarbo gayod nga waterfalls. Pero kung moadto ka sa Matanaw sa mga nakaadto na pud sa mga lain nga mga waterfalls, no, unsa bay murag something unique diha sa waterfalls sa Matanaw? Mga waterfalls namo dinhi is naa siya rock formation. Mura gud siya magdikit-dikit na rocks na naka-straight siya. And then naapod mi waterfalls nga inig dire-diretso nimo moagi ka sa cave. So interconnected siya. So aside from maligo ka, pwede po ka at the same time mag-rappel, pwede po ka mag-spelunking. And then ang waterfalls namo diri, Jill, is very accessible. Dili na kaayo maglisod, especially ang kananggikan sa syudad, makaabot na din sila sa waterfall. Wow, mas na-excite ko, Ma'am, nga nadungog kaganina sa imuha nga from waterfalls sumpay ni Ana ang cave. So, unsa ba ang ma-experience nila, Ma'am, dito sa cave? Sa among caving, actually, dagan sila makita ng mga formations na ami mga stalactites and mga stalagmites. Na po yung mga bats inside the cave, and then they can also have an adventure inside kasi ang among cave na gi-open karon is na siya water. So they will actually see mga puti kay ng mga formations sa stalactites and stalagmites inside the cave. So, na-mention ni mo, Ma'am, nga isa lang ang kining cave nga inyong giabrihan for now, no? Pero pila ba ka mga caves ang naa dinha sa Matanaw? Ang Matanaw has identified 20 plus na caves with the help of the Department of Environment and Natural Resources. So hinay-hinay gud siya nga i-open, and then usahay na i-close pud namo siya, jail, because ang kuan man gud sa Matanaw is sustainable tourism. So at the same time, we will provide entertainment and relaxation sa mga tao, pero dapat naapoy preservation sa amo ang kinaiyahan. Well, great to hear that, Ma'am, no? O gusto po sa mga importante nga matagaan po o kining livelihood ang mga locals diha. Pero sila ba mismo, Ma'am, o yung mga tour guides na to din ha? Malipayong pag-abot dinhi sa Matanaw. We started the tourism industry, Gudjel, nga community-based siya. So, ang amuag yung focus is ang mga tao dito, which are, they're mostly Blaan, Jill, ang ilahang tribe. Ang amuang gihimo, i-capacitate namo as cave guides. So sila gid ang mga guides na apoy mga teenagers na mga guides, kay at the same time naapod sila kanang panginabuhian. And then we also have association dito na nagahimo sila og mga cave mga bags, mga native bags. So native products. So at the same time pwede pud mamalit ang mga turista after nila mag caving. O kaya lagi, Ma'am, no, sa ang tourism industry sa apektado karong panahon sa pandemya. Pero on your part ba sa LGU sa Matanaw, unsa ba inyo hang kining coping mechanism or kining mga pamaagi strategies ganyong ginabuhat para ma-highlight gihapon ang tourism nato diha sa lungsod sa Matanaw? It's very ironic kasi when the pandemic happened last year, Jill, Matanaw was starting to develop our tourism industry. Instead na we are fearful sa pandemic, ang nangyari kasi dun sa mga mountain areas namin, yung mga owners, they started to develop their area. Like, nilagyan nila ng mga flowers, ng mga Instagrammable na mga structures. So, ang nangyari, people coming from the Patag, they started going to our mountain views.
And then very accessible kasi siya. So we realized that somehow for Matanao, pandemic is like a blessing in disguise. They come to our mountain views to relax and rejuvenate. Well, great to hear that, Ma'am Clover. Ug sa pagpasigarbo ninyo sa mga nindot nga places sa mga destinations dinha sa Matanao, gawas sa napailaki ni sa kadaghanan, unsa ba ang mga maayong epekto niini sa mga komunidad nga nagpuyo dinha? First and foremost, due to the Build, Build, Build program, dako jud kaayo siya natabang, especially sa Matanao as a remote municipality jail. Sa una manggo, dili kay ni siya very accessible, but tungod sa mga road projects, ang mga tao karon dito is naa na sila'y panginabuhian. It's really a blessing, especially Matanao na agian po jail og kanang earthquake katong 2019, if you can remember. So parang gihatag gyud sa amo nga panahon sa Ginoo nga maka-rebuild ang mga tao. Well, isagid ko sa mga nag-cover din ha, ma'am, no, katong naigo ang kining Matanao sa kusog nga mga sunod-sunod nga linog years back, no. Pero it's great to know karon nga murag nagbalik sigla na ang inyong turismo diha. Ug sa mga buot mo suroy sa Matanao karon, ma'am, no, unsa ba ang mga angayang pangandaman sa mga bisita? Pwede sila mo message sa Matanao tourism page with regards to kanus amo mo abot o pila mo kabuo. We also strictly observe the wearing of face mask and also as much as possible the 50% carrying capacity ng mga sites namin. So that's why kailangan ng online booking kasi chine-check namin if in that day we've reached the 50% capacity. Alright, hanking salamat, Ma'am Clover, sa imong pagdala ka namo sa matahom nga Matanao ug pohon makabisita mi diha sing lugar, ma'am. Amping always. Yeah, thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.